Parte sa Purok 4B sa Barangay Gusa sa Cagayan de Oro City gi-lockdown. Kung ano atong sayron sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, real kini ang laka nga gihimo sa LGU aron mapugnan ang posibleng pagkuyanap sa COVID-19 sa maong lugar. Subay sa rekomendasyon sa City Health Office sa Cagayan de Oro, gipailawom sa Focus Containment Zone o lockdown ang parte sa Purok 4B Santo Niño, Barangay Gusa. Kinihuman nga adunay residente nga nagpositibo sa COVID-19. Ang pasyente, usa ka 28 anyos nga lalaki, usa ka apor, sangli trabahante kini sa usa ka kumpanya. Nakasinati og pag-ubo ni atong Agosto 13 og niadto sa ospital aron magpatambal. Naulian kini pagka Agosto 20 og aron makabalik sa trabaho, gipailawom sa swab testing og dito nahibal-an nga positibo kini sa COVID-19. Na-isolate na karon ang pasyente og padayon ang contact tracing nga ginahimo sa syudad aron mapugnan ang pagkaylap sa virus. We have already identified 15 kay direct contact niya, 8 ang household contacts, 5 kasamtangan sa iyang workplace contacts, and 2 healthcare workers. Di pa palapdan pa nato atong contact tracing. Moabot sab nga to sa 87 ka mga panimalay o pamilya ang nalakip sa lockdown. Karong hapon, siguro kamulo na karong panghatag pod sa unang ayuda ang barangay. Giubanan pod sa ato mga kauban sa mga Jimbix, sila ang mo-assist dito sa paghatag sa mga food packs karon mayor. Ongoing. Samtang nakatala og laing local case ang syudad, usa ka 36 anyos nga lalaking taga Barangay Kauswagan, close contact siya ni case number 210 nga taga Zone 7 Acacia, Barangay Carmen. Sa karon aduna nay 22 ka mga close contact ang nasubay sa CHO nga posibleng nataptan sa moong pasyente nga asymptomatic. Luyo sa padayong pagsaka sa local cases, nangamuyo si Mayor Oscar Moreno nga malampasan kining suliran sa pandemya sa dili madugay. Ang putakang Senior San Agustin, Santa Monica, nga tabangan ta pag kumbati nining virus. Real tungod sagad sa mga nagpositibo karon sa syudad kay mga apor hangyo karon sa LGU ngadto sa publiko nga ugaling makasinati og susamang simptomas sa COVID-19, gilayon nga mokonsulta sa mga eksperto aron dili na mahimong lisod ang contact tracing nga pagahimuon ugaling magpositibo sa COVID-19 ang usa ka pasyente. Real. Amping ug daghang salamat Cyril Chavez.